Patay ang duha ka lalaki diyang nagbangga ang usa ka panel truck ug container van sa diversion road sa Davao City. Usa, Samdan. Ano ang report ni Jandy Esteban? Di na may tsura ning panel truck human mibangga sa usa ka container van sa Carlos P. Garcia Diversion Road sa Davao City Martes sa kadlawon. Nagkatag na ang mga buwak nga botilya sa soft drink sa karsada ug nadiretso sa poste sa kuryente ang container van. Sa kakusog sa impact, nalabay ang lalaki nga sakay sa panel truck, daplin sa karsada samtang naipit ang iyang kaubanan. Gisuwayan pa og dala sa ospital ang duha apan namatay gihapon sila. Ang mga namatay giilang sila si Ricky Cayuna ug Ronnie Ali Jr. Ang driver sa panel sa truck nga giilang si Aldrin Piang angol kinsa nagapaayo pa sa hospital. Si Piang matud pa nga kalit lang mi break. Ang container van from Maa area going to Buhangin. Then yung panel truck is from Buhangin going to Maa. Pag sudden brake niya, nag-swerve ang sakyanan, nagsayaw. Then nilahos sa pikas nga lane, opposite lane. Moto pagkakita sa trailer truck na kusog ang dagan padulong sa iyaha sa iyang kontra, nag-wave siya pa right. Moto ni bangga siya sa poste sa double light. Sumala ni Police Major Suwaga, wala pa sila'y tarong nga tubag nga makuha sa driver sa panel. Samtang ang driver sa container van anaa sa kustodiya sa Buhangin Police Station. Regular speed lang yun. At least mga 35 kph ang siguro kung dagan. Hinay lang daw. Hindi lang yun. Kay vertikan mangani ko. Kabalo ko nga ni-break siya. Then, ang wala na ko gina-expect na may tabo is mutuyok siya sa ako. Ang momentum sa iyang speed kay kusog man jud kay iyang dagan sa ako padulong. Parayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa nahitabo aron masayran kung kinsa ang posibleng mag-atubang ug kasong reckless driving resulting to homicide and damage to property. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.